luwas ng trabaho may nalagdan imong mahal nga bata nga manunod sa libutan gingalan mo nga si Jesus nagakita kami sa matang isog san isimo nga ngalan dinhi sa yuta maaagom kami sa dayon dito sa langit nga kanimong sa Espiritu Santo nabuhi ug magadayon gihapon nga walay katapusan. Amen. Maria, palangga sa amahan, Maria, ginili man sa Diyos, Maria, ginahan o Virgin, Maria, ginahan ni Jesus, Maria, tao nga walay timon, Maria, hari langit Maria, ginuman sa yuta, Maria, akong dalampanan, Maria, gilhanan sa grasya, Maria, simbahan nga dayon, Maria, sakanan ni Gloria, Maria, sa gihapon, daigon, Amen. Magtugot, ikaw magaday ako kanimo, Virgin Maria. Orasyon, naga, pakimangluoy kami o makagahong nga Diyos, magatugot ikaw sa mga Kristiyano nga tanan, nagsalig sa ngalan ug sa gahom sa mahal nga Birhen Maria, nga tungod niya ng pagtabang kahagahong, malibre unta sa makakulian nga tanan, dinhi sa yuta ug ikadangat unta sa ikabuhi, ug sa kalipay nga dili matapos sa langit, tungod sa kanimong Espiritu Santo, mabuhay magaling hapon. Amen. O si mga pangarap, o si Diyos, o si ang nananalig, o si ang mahanin, o sa mga pagkaon, dahil lang sa Diyos na mahal, o santo, o ito, sa imong pamaran, Amen. Itakong kami sa Diyos o Santos, Jose, magtuhan ka na po sa Panginoong Isus. Diyos na lahat at pinili mo si Senyor sa sinaman sa mga Maria sa grupo sa iba sa kanino tumusi o kakaibahin at yanan sa pagpupot o pag-uban-uban kang Isus o kang Maria na pagkabang kapanamo sa iyong siya o matumat kami gihapon sa iyong santos sa mga suhuli sa yuta sa kagahong mga pagkakaisus ni Maria ni Joseph sa among kamatayon sa pagsakagayon sa Gloria. Amen. Matangis biya maglalaban sa mga kailangan sa Kristo nga Panginoon at pagkaulay pagpausos nga dako nga gitala sa Espiritu Santo pagkun ka sa imong ulay nga sa Dios kapuyo kanimo siya kapulan ka Ginoo sa dako nga pagpaubos